Ang naunsa na nga nasod. Kay dili naman po sa muto nga Roma god. Unsa na nga nasod? Sa piniling nasod unsa na nasura? O mo na ikaw gipangutana. Kay dili naman sa muto bag. Nato na ilisan brajol. Nasod nga balaan. Nalang ilisan ang tana. Sumala sa mabasa diri sa 1 Pedro 2:9. May microphone bro, microphone. Nasod nga balaan ang gisgutan diri sumala sa 1 Pedro 2:9. Mo, lagi. Nasod nga balaan. So Lagi. ang akong ipabarog wala na ko maghisgot og lugar o mga unsa pa diha nga Di na magus ko. nasod nga pinili. Dama Kung, gusto ko. kung naa mabasa sa inyong Biblia, kung siguro sa inyohan na. Sige. Anong Mike Brad. Sige. Ingon ka man nga ang nasod gibalhinan balaan. Ang balaan. Kung mabasa gihapon ako diha sa imong Biblia nga ang Roma may gibalhinan kay kini balaan o yun na pud ka na mao na pinili. Sa akong mabasa Sa imong Biblia. sa imong Biblia. Balaan ang Roma. Yeah, okay. Moyan ka nga dili Pilipinas ang gibalhinan kay Roma kay balaan. Wa ko maghisgot og Roma kundi usa ka pinili nga nasod. Ay, So sa- akong sa- tubag naa sa pinili nga nasod, Sa- magtutuo balaan. Brajol, akong pangutanan niya Brajol. Imo man siyang gibalhinan nasod nga balaan. Ha. Mura mag Sige, Bren. So, ingon ka man nga ang balinan Brad kanang kuan, kanang balaan nga nasod. Umabasa na ako sa Biblia nga kanang balaan gibalinan Roma. O yun nasad ka nga nasayop ka ng Pilipinas. Sige. Balihog Bren. Ano yun? Balihog lang po to. Kung mabasa nga Ang Roma di ay may balaan. Naman. Kung mabasa, kung mabasa nimo nga ang Roma mo'y pinili. umibalaan nga nasod giingon nimo. Mm. Balaan nga nasod sumala sa imong giingon. Putlong bro. Kay ikaw na to ni ipadala to ni kon na Sabay. record na padayon sa YouTube. Sige, Maskin sige. wala na ta on air dito. Sige. At least naka-record na diri padayon continuous. Sige. Ba balag putlon dito. Sige, padayo tubag. Sige. Naman. Sumara sa akong mabasa diri. Nga ang pinili nga nasod mao gi balaan. Diya sa imong Roma 1:7 unsa may gipasabot diya nga balaan? May gitawag sa Dios nga pinili. Okay, atong basahon ang Roma 1:7. Ha, simulan na lang Biblia na mabasa Okay. ta na be. Roma 1:7. Diba, balag mapalong dito. Okay, nag-ukay pa nga tong igsuon. Ge. Nag-ukay sa Roma. Roma Dayon, 1:7. ano city, dugay kayong natutulan. Okay, Balog Roma asa tong rumahay. 1:7. Oh, balaan ba? Palihog, Brad. Palihog Kay lang ma-off-air ta. Okay. Sige. Basa. Basa. Ngadto sa tanan nga anaa sa Roma, ingon nga hinigugma sa Dios nga gitawag aron mahimong mga balaan. O di man dia pinili. Balaan ra. Di. Pero Kung pinili. gitawag sa Dios, pinili na dili. Ay, pag-conclude ayon kay pangutana para ba. Ah. Kung dili mo na pinili, nga inyo ra bagi. Kadjat, puli-puli mong duha kay pasapong. Kung giingog gitawag sa Dios, pinili na dili. Kung gitawag og Gitawag sa Dios, o yung kang gitawag sa Dios, pinili. kung gitawag sa Dios O yung ka ngadto pinili. sa pagkapinili. O yung ang gitawag sa Dios, pinili. Ang gitawag sa Dios pinili. Okay. So ang Roma gitawag ngadto sa pagkapinili. Okay, so yung ka ang Roma may pinili. Kung mutuog mo dawat ang Roma. Okay, Pinili. karon. Balaan man. Okay, balaan man, karon. Sa Roma 1:8 ang pagtuo sa Roma mo ay mikailap sa tibuok kalibutan. Karon, unsa ang pagtuo sa Roma karon nga naabot sa tuang nasod? Pinili Katoliko. Pinili. Kung tubag. Kinsa man inyong kauban nga pinili nga naa karon sa Roma nagpuyo? Wala po. Wala na. Wala na koy mga tana, klaro na. So, mga tana na po si kani Mahmoud Brad Rinald. Bro, mga tana bro. Mga tana, sige, mga Dato tana. na bigas microphone. Eh, palihog ba? Dato ka bigas microphone. Dere ka bro. Okay, dito palihog, Brad. Dito palihog. Pulihan sa pangutana. Okay. Siya pa po yung namayag. Oo. Pwede man siya matampo. Oo, sige. Padayon ta. Oo.
Okay, si Brad Castro atong hatagang higayon sa pagpangutana ngadto sa atong igsuon si Brad Ronald Almandam. Ako pangutana nimo Brad, kay imo manggikot ang Deuteronomio 14 bersikulo 2 nga nag-ingon didto nga gipili ko ikaw nga usa ka katawhan sa tanang katawhan nga nagpuyo ibabaw sa naong sa yuta. Unsay bot nimo ipasabot? Ang Israel ba giingon na o ang Pilipinas? Okay, daghang salamat Brad sa imong pangutana. Kay gipili man si Israel ang sanga sa katilingban dinhi sa among dapit karon. Kay kami sumpay gikan kang Israel kay ang nasod nga nagapamunga naa namo kay gidawat namo ang gingharian gikan kang Israel niya sa nasod nagapamunga. Wala ko mangutana o gidawat ninyo Brad. Ang akong pangutana laba punto na nasod por na nasod kay ang gingon diha nga katawhan mao man ang gingan na ang Israel, dili ba? Unya mo ibot ipasabot ni mga ipahaon nimo sa akong nasabtan nga mo kanang bersikulo nga ipahaon nimo sa imong gituhuan dinhi nga Pilipinas nga mo na imong ipasabot bet mo ipasabot nga kamo pinili mo nga nasod dinhi sa Pilipinas. Mo na ako nakuha nga punto. Ang akong pangutana, Pilipinas ba gingan na nga gipili o kanang Israel? Okay. Israel kaniadto. Israel di ay. Sa to pa dili Cebu nga sa imong gituhuan nga Pilipinas. Israel kaniadto. Away kalabutan na sa imong kanang istorya nga imong gikot nga kanang kapitulo way kalibutan sa imong gitukod dinhi sa Pilipinas kay si Israel man na. Sumala sa mabasa sa Mateo 21:44 nga ang gisultian ang mga taga-Huda busa sultian ko kamo gikan kaninyo pagakuhaon ko ang gingharian sa to pa si Israel ang gisultian o gihatad ngadto sa nasod nagapamunga musa kay kining gingharian maitungod sa maayong balita giwalis tibuok kalibutan ingon nga pagpamutuod sa tanang kanasuran sa ato pa mikaylap na og amo sang gidawat dinhi sa Pilipinas si Israel. Akong balikon tumaurag mo masangko ang gyapon ka sa inyong ribatan na imong gamit nga teksto sa Mateo 21:44. Nagisgot man diha nga busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaniya og gibalin ngadto sa kanasod. Ya pangutanan ti kanasod man ang gisgutan basig di na pagkakatubag ana. Asa man nasura gibalhin ang gingharian sa Dios. Tubaga ko no. Kay gigamit man nimo nga balik ang teksto. Asang nasura. Okay. Kay amo man gituhuan o gidawat nga ang pinili nga nasod giluwas og gipahiuli naa sa Pilipinas. Amo man gidawat. Sa Pilipinas inyong gituan. Asa man mabasa nga ang Pilipinas di ay moigi balhinan sa nasod nga gikan sa Israel. Aw sa ginharian nga gikan sa Israel. Ang pinili nga nasod giluwas og gipiuli naa sa Pilipinas. Wala sa ubang nasod. Kung mabasa na ako na subang nasod naa siguro. Not sure. Ma-open na sige. Ako lang balik niya Brad kay mura man og kini. Sige na kaya. Mabalik ta nang Nay manguta na isa. Brad, sa agwanta na sige na. Tawta na ko nay. Og di man kaya tubag ayan na tubaga. Fights bira. Pangutana nako kay imo man gikutlo dira sa San Mateo 16. Okay. 18 nga gingon dira pagatukuron ko nga akong iglesia babaw ning bato. Karon imo ipahayag nga inyohan ang simbahan. Inyohan ang pundok. Pangutana ako sa tuig teritoryo ng Domini man niya isgot. Inyoha ba na tuig teritoryo ba inyong simbahan gi tukod? Sa ulahi nga adlaw ni asa among panahon karon sa 1957. Dili de teritoryo ng Domini. Sa to pa dili din natin inyohan na dira na sa San Mateo. Kani adto gipabarog na sa 33. So wasigo o kana dito sa 33 AD ano Domini gitukod. Oo. Atong tuiga sige Brad. Explain ba yung Brad para may bawahin na to okay. Sige. Karon kung kanang gikuan dira nga sa San Mateo wala na puton
nga kana nagperminti hantod karon inyo na putol wala. Okay, kung tubag bersikulo lang. Oh, sige. Sige. Okay. Sumala